Madi? Madi? Ay, Madi. Ano ito? Uy, Madi, birthday baga Madi kang ano? Ni Padi mo ngunyan. Ay, iyo, Madi. Ay, happy birthday ki Padi. Uy, magdumang ka Madi ha, taod-taod hata, maluto ako kimirindalan. Ay, taod-taod. Taagdahon ko si Padi mo man. Oo, madumang kaming duwa. Makikikaong kami. Digdi na ako masaod sa imo, Madi. Ay, salamat, Madi. Salamat. Sa kuya Dahil ako lamang. nagduman sa sentro. Tama pamasahe pa ako. Tama. Digyan sa kuya na ang binta mo. Oo. Ano, Madi, ang bakalon mo? Pabakalin ako, Madi, ki bihon. Ay, bihon. Halat mo na. Pirang Iyo, kilo? Madi. Pirang kilo nga ni, Madi? Pira. 2 kilong bihon, Madi. Duwa. Halat mo na. Bayi na Madi, ki 2 man na kilong pansit. Pansit. Ano patabi, Madi? Tawyo man, Madi, na 2 buti. Ay, sus, nakulon ang binakala ni Madi. Alam mo na, Madi. May jik sarap, tapos ginisa mix Madi tabi. Halat ko na, Madi, ha? Halat mo na. Ano pa, Madi? Sarong kahon Mading gin. Sabi ni Padimo, Ay, yaw na duman sa mga bisita niya. Ay, no problem. Nakulo na. No Mga problem. para inom. Ay, dakulo na. Ayun, Madi. O yan sa luwas, Madi, magkuha ka na sana dyan ki sarong kahon na gin. Oo. Ayun, Madi. Kukwintahon ko Iyo na, Madi. Okay na? Oo, kukwintahon ko, Madi. Nalista mo na tabi, Madi. Ano? Ililista ko, ini. Ay, namadihong kinihon ako baga babakalon mo. Kasabi mo, ligi ka masaod. Hoy, kadakol-dakol tabi kang kinuha mo. Dahil ka kanya, dahil ka na kayo tatarawanan. Ano ka? Buwa-buwa ka? Dahil na magluluto ka mo dyan. Ano ko labot? Kung dahil handan si Pade. Mga anong hiniya. Dahil dyan magkuha kijin, ha? Dahil magkuha dyan kijin dyan. Mga irinuman. Hamakan, mangungutang. Nakakasira ini mang kang beauty ko. Uli na duman, Madi. Uli na duman. Nakaka-stress ini, oh. Minadakula naman ang mata ko sa imo, Madi, ha? Huna ko lamang bakal. Hamak-hamakal mo, an? Ipapalista palan? Yug-uyugon, an?